Mayong adlaw sa atong mga kaigsuonan nga ubayano, no? Labi na sa atong mga kaigsuonan nga niya sa atong lungsod sa Ubay, atong mga kaparintihan, mga kahigalaan, atong mga dumadapig. Apil na ang atong mga kaigsuonang ubayanon nga naa sa nagkalain-laing dapit sa atong nasod o sa gawas sa Pilipinas. Akong kinasingkasing pasalamat kaninyong tanan sa inyong way puas nga pagsuporta sa atong mga programa o mga plano alang sa kaayuhan sa atong lungsod sa Ubay. Niadtong niaging piniliay sa Mayo 13, atong ibalag ang nagkalain-laing mga tao dito sa mga kabarangayan, apil ang atong mga kaatbang sa politika nga nagpadayag sa ilahang mga plataporma usab para sa atong panggobyerno puhon sa atong lungsod sa Ubay, ug atong nakita ug atong feel gayud, no, ang panginahanglan sa tinuod nga kausaban aron nga masalbar ang ekonomiya o sitwasyon sa atong mga kaigsuonan sa atong lungsod. O dinhi atong paningkamutan gayud o kining nakikatubang kaninyo nagpakatakos sa paglusad kauban ang kausa sa kausaban alang sa kaayuhan o tinguspawan sa atong lungsod, no, sa atong kaigsuonang ubayanon, gikan dinhi gayud sa atong pinalanggang lungsod sa Ubay hangtod na ngadto sa mga ubayanon nga tua nanimuyo o nanginabuhi sa laing dapit gawas sa atong lungsod. Apan tungod kay kitang tanan mga ubayanon man, ako nakita nga nagkahiusa gayud busa kining tanan akong mga kinasingkasing pagpasalamat sa inyong suporta nga gipakita niadtong niaging piniliay ug sangan sa akong pamilya, sa akong kapikas si Ma'am Dilais, si akong baby DJ Marie, sa akong mga ginikanan, akong mga kaparintihan o mga kahigalaan dinhi sa atong lungsod. Akong way puas nga paabot gayud sa atong kinasingkasing nga pagpasalamat kaninyong tanan. Atong hisgutan kamay mga kaigsuonan ang atong mga programa, plano nato para sa atong lungsod. For the first 100 days, atong hipnoon ang atong panggobyerno sa atong lungsod. Una natong buhaton ang paghimo og usa ka transition team nga represented ang tanang sektor sa atong katilingban, gikan sa religious sector, business group, sa atong professional group, mga youth organizations, sa atong senior citizens, mga negosyante ug uban pang sektor nga nag-compose sa atong lungsod. Ato kining butangan og representative unya atong hiusahon, atong paminawon kung unsa ang ilang mga yangungo, unsa ang ilang mga problema, o niya nang puntuha makita nato kung unsa ang angayan natong buhaton, unsa ang mga alternative programs nga atong maimplementar puhon-puhon. So atong ipahiluna ang tanan nga mga panginahanglan base usab sa mabungat sa atong mga representative sa maong sektor. Kini sila may mo-compose sa atong transition team. Ug sa atong main programs, ang ato ang pinaka priority projects mao gyud ang Project Hope. Kini nakabase sa programa sa atong pinalanggang Gobernador Edgar Chato nga tagaan gayud og dakong pagtagad ang health services. Tagaan nato kahigayunan ang atong mga kaigsuonan. Kinahanglan doon na kitay oportunidad sa trabaho, sa panginabuhian, edukasyon, negosyo ug uban pang panginahanglan nga ang atong mga kaigsuonang ubayanon aduna nay oportunidad dinhi sa atong lungsod nga dili na sila kinahanglan muadto pa og laing dapit aron lang makapa-improve sa status sa ilang pamuyo. Anhin na atong suwayan sa atong lungsod ug pinaagi kini sa inyong suporta ato gid kanang mahimo.
ang atong peace and order usab aron ma-empower ang atong katawhan ato kanang panikamutan nga mamintinar nato tungod kay kung walay kahusay o kalinaw sa usa ka dapit layo-layo gyud ang oportunidad nga mga atong mga dumuduong atong mga negosyante mubuo puhunan dinhi sa atong lungsod. So gikinahanglan nga wala gyud gubot hapsay unya dili tapsi-turbi ang klase sa atong panggobyerno. Walay korupsyon tungod kay kung mahitabo kini daghan gyud kaayo ang oportunidad nga moabot dinhi sa atong lungsod ug labaw sa tanan ang atong mga kaigsuonan, ang atong mga graduado bisag high school hangtod labi na gyud ang atong mga kolehiyo makabaton gyud sila employment, no? Ang atong unemployment problem dinhi sa atong lungsod ma-decrease nga atong paningkamutan nga anam-anam ma-zero unemployment ang ato ang lungsod sa ubay o binhi makuha nato ang tinuod gyud nga tingusbawan o kalambuan sa atong lungsod. Labi na gyud kining atong oportunidad sa edukasyon. Daghan man ang klase sa edukasyon pero adto na siya masiha kung magkahiusa ang tanang sektor sa atong katilingban, no? Manguna niya na atong DepEd sa agrikultura, atong panginabuhian apil na. So akong giauhag ang atong mga kaigsuonang ubayanon, apil ang atong mga silingang lungsod, ang atong mga bisita, ang atong mga expected, no, prospective na mga businessmen, atong mga stakeholders. Ako mong gi-invite nga mububo o puhunan sa atong lungsod sa ubay. Bag-o na ang administrasyon sa atong pinalanggang lungsod sa ubay, atong wagtangon na ang hiwi nga pamaagi, atong ayuhon, atong implementar ang gitawag og good governance, limpyo, sihag o makita gyud transparent nga klase sa panggobyerno, accountable government nga naglantaw gyud sa kayuhan sa katawhan. Kini mo'y atong paningkamutan nga magam-an og pundasyon sulod sa usa ka gatos ka adlaw gikan karon, gikan sa July 1 sa among paglingkod ug sulod usab sa tulo ka tuig nga paglingkod nato puhon Bisip Mayor kauban ang akong Vice Mayor Nelson Oy ug 8 ka mga konsehalis atong hiusahon ang atong mga programa. Ako kamong giawhag na suportahan nato ang programa sa atong gobyerno aron nga makabot gyud nato ang atong mga gipangandoy. Kay kung kita magkahiusa, mubarog ta nga lig-on apan kung kita magkatibulaan, dili gyud matuman ang atong mga pangandoy. Usa sa katapusan, akong balikon, daghan kayong salamat sa inyong suporta.